pag-ampo para kay Papa, no? Nagpahinomdom yun na to. We're just passing through. Sa uh, Proverbs chapter 90, ang kinabuhi sa tao kuno kutob sa sitinta anyos ug kung ligon-ligon moabot og 80. Oh, so sobra-sobra na ninihan ng Papa. Ay, man. So, kita mga Kristiyanos, dako kayong tradisyon sa simbahang Katoliko ang pag-ampo alang sa mitaliwana. Tungod kay para nato human sa kamatayon gyud dunay gitawag og particular judgment tinagsang hukom. Hebreo 9:27 human sa kamatayon tapos nini hukom. Sa pagpanudlo sa simbahan, ang usa ka tawo nga dunay mortal nga sala nga namatay nga wala inulsuli, igo na siya nga ikaadto sa impierno. Pero kung ang maong sala gihinulsulan pinaagi sa sakramento sa kumpisal, dunay temporal punishment nga wala matanggal sa pagpangumpisal. O kanang temporal punishment mo na ang pag-bayra nato samtang buhi pa o natos laing kinabuhi. Ang requirements nga mosulod sa langit sumala sa pinadayag 21:27, walay makasulod sa langit bisan dunay gamayng kudlit sa sala. So imagine bisan unsa ka gamayng kudlit sa sala dili makasulod sa langit. Now, ang giingon sa San Mateo Kapitulo 12, versikulo 32, ang makasala batok sa anak sa tao mapasaylo. Apan ang makasala batok sa Espiritu Santo, dili na mapasaylo, niining kinabuhia o sa laing kinabuhi. Sa ato pa, ang punto sa itong Ginoo nga niining kinabuhia o sa laing kinabuhi, sa laing kinabuhi, doon na pagyakoy kay gayunan. Unsa man na siya, mo na ang gitawag og purgatorio. Oh. Purgatorio. Nganong na may purgatorio nga gituhuan nato? Nga gitudlo sa simbahan. Kay pinadayag 21:27, walay sibisan kinsa nga makasulod sa langit nga may kudlit sa sala. Kung mo na nga walay makasulod sa langit nga may kudlit sa sala, ang langit para sa mga balaan. Unang Pedro 1:16, pagbalaan kamo kay ang Diyos balaan man. Kung mamatay ta nga di balaan, pero dili para sa impierno, nga naman, kay naama sa unang Juan Kapitulo 5, versikulo 16-17, nga dunay sala nga ikaampo, o mag-ampo ka alang kanila ang Diyos maghatag og kinabuhi. Apan dunay sala nga dili na ikaampo o kana mo ang sala nga ikamatay. So ikamatay, mortal sin, di na madalag ampo. Pero ang venial madala sa pag-ampo. Oh. Muna na ang tradisyon nato nga iampo gid nato ang mga naguna nato. Ngano man kay human ining kinabuhi, we are not bound by time and space. Wala nay oras sa laing kinabuhi. No? Wala nay oras. Unya ang purgatorio, dili na naa siya ayahay nga dapit. Muna nga dili gyud sa atong mga Katoliko, dili gyud nato na naan ilitok nga para sa namatay, moingon kita nga siya nagpahulay na dayon, wala na'y kasakit, wala na'y pag-antos. Yun sa manato pagkaibalo nga wala na sila mag-antos. Nga ingon man diha sa Marcos Kapitulo 9, versikulo 49, ang tagsa-tagsa katao linisan pinagi sa kalayo.
So doon ay kalayo nga mulinis. Kanang kalayo nga mulinis, dili ginanaa siya impyerno, kaya ang impyerno di man na mo'y makapalinis nato. Kanang kalayo nga gisgutan din ha. Mo na ang gipasidaan sa tong Ginoo diha sa San Mateo kapitulo 5 bersikulo 26, timan-in ninyo kini, bilangguon kamo didto hangtod nga kabayaran ninyo sa hingpit ang inyong mga utang. So unsa man nagbilangguan nga gisgutan sa tong Ginoo? Mo na ang giingon sa 1 Pedro kapitulo 5, 1 Pedro kapitulo 3 bersikulo 18-19. Si Kristo gipatay ingon nga tao, apan gibanhaw ingon nga espiritu, o sa iyang espirituhanong kahimtang miadto sa mga kalag nga nabilanggo og nagwali didto. So doon ay gisgutan ni San Pedro nga bilangguan sa mga kalag. Sa ato pa, kung langit lang og impyerno, walay purgatorio, unsay itawag aning bilangguan sa mga kalag? Nga gisgutan sa 1 Pedro kapitulo 3 bersikulo 18-19. Kung tanawon nato sa Spanish Bible ang nakasulat, a los tales predico mucho tiempo el Espíritu por boca de novela publicación del arca, el Padre se entiende, el por cárcel, el purgatorio. Sa Spanish day, ang bilangguan sa mga kalag, gitawag og purgatorio. So, ang kitang mga buhi, ang mga maayo na tumbuhat, makatabang sa mga kalag na naa sa purgatorio. Nehemias 1:9, kung kamo musugot sa sugo sa Dios, ang mga nag-una ninyo nga gibutang sa halayo sa langit, pagadalon ko sa dapit nga akong gipili. Sa ato pa, ang mga maayong buhat nato makatabang. O ang atong pag-ampo, 2 Makabyo kapitulo 12 bersikulo 42-45 nag-ingon, busa balaan ug makaluwas ang pag-ampo alang sa mga nangamatay aron mapasaylo sa ilang mga sala sila nga mga nangamatay na. So kanana sukad pa kaniadto tradisyon na